Paniut magay. Guys. Amo dito na lang sa balay o. Liot mo sa kaysa sa sulod ta. Liod. Samot ka init dito sa sulod. Manglood. Na magbalay diri. Hindi gid konpiot gid nang sa sulod ta. Apiki gyud kay nanamay salasit. Nanamay sulasit. Nanay sulasit. Nay sulasit ni Maring nalagay sa baw sa manok din ni Bisaya. Oy si Gerald sa rin beto ninyo. Naambot ako sa Ayo si Gerard. Ara si Gerard ba? Pasudan. Ang butoy, alay diri no. Ansok. Yang anong nagkiluya naman lagi mo? Init na. Pag-iyon nga pag Pani. Kani man masunog din. pag-iyon nga kuan dito din hungit din sila. Sunog naman to niya. Panis to yun. Guys, oh. Sampun ng sapatos di. Ay lang nagkuha agad. Unta guys. Kain. Guys, oh. Kain tayo, guys. Unsa man lang imong kain Ako nila? may kaon. Di ko magkaon nagbuoy di ko kamunggay daghan. Kasi kung anong silingan inday. Meron ha? Nasi? Ano ba? Hari, kuan Emile, ame. Emily ang ana, Emily Merlin. Ante? Unsa Emile? Bangan. Ali mga unta. Kumi man. Sing? Aman si Pa, aman ka pa. Dali na duy. Ala si Riri, asa si Riri? Asa si Rere oy, kaloy kaysa. Kaloy ang Rere oy. Kung batol lang naman ang anak ko yun nag-ahak. Kaon na ta guys, tanan. Sabaw gid siya. Sama ugit siya. Tagdalan sa dito. Hindi nagkaon si Papa sa ato ko si Mama. Paan na. Bilwahi sa mga Ano kabulakan ako. Init ka ayo dito. Ana. Asa? Paingon na na ang lingo. Mm. Paingon na ang adlaw. Nagsumpay ra ba na? Panington sila kay. Sibog-sibog lang mo dito sa landong. Ali, ante. Sige na, ti. Mukhaon lagi kohon. Gaganahan ko sa Mukaon ka og wala na. Naniud to naman gugkog. Kay Kaon na ta, tanan-tanan. Akong hayaan, guys. Kay Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Lilin ang Buhay Bukid. For today's video guys, is dito kami sa bahay. Tapos maglinis kami dito sa bahay. Kasi hindi pa ako bumalik sa trabaho. Bukas pa ang balik ko. Nandito rin si Alchel guys. Hi guys. Okay, sudlan niya ang mga kuan sa tubig para ilagay doon sa rep. At ang rep walang laman at ice. May ice candy kang ate Mayamiya yan. Si hindi si Saysay gumawa ng ice. Tapos dito, ayan, ano-ano mga laman. May ano guys, dabong, binigay ito kay Angging. So, lulutuin ko mamaya para dalhin ko dun sa bukid. Kasi nagdahik si Riri ug si Papa. So, dalhan ko sila dun ng ulam kasi hindi sila nagdala ng ulam. Saka may tamban. Itong tamban, iprito ko lang ito mamaya para dalhin ko doon sa bukid. Tapos, naay kamote guys. Dalhon ko po ni siya sa bukid. Oh, nayabo. Sa itong nayabo. Nay mga saging. Hinog na siya nga saging. Gikan to ni Ate Mayamiya. Nakatuba siya sa iyang saging. Tapos, nay spaghetti guys. Lulutuin ko ito sa graduation nila puho ni Saysay ug ni Bintoy. Kung kinsa ba kayo una na kumakuanan ani nga. Dili sabay ang inyo graduation say? Kano sa ang inyo? 12. Oh, ang kang Saysay sa 12, ang kang Bintoy sa 10. So, lagmit sa kang Saysay siguro na ko ni maluto kay sa kang Bintoy may si Miss G from USA. Si Miss G from USA may
gibigay kay Bintoy para pang graduation. So naapay sobra, mao daw to among ipalit sa para ulian na mo diri sa balay pag human nilang paso. So doon naman tayo sa labas guys, update naman tayo doon sa labas. So si Saysay ng laba, muning nakahayahay nga manlaba nga naay washing kay pasilpon-silpon while gapatuyok sa iyang mga gipanglabhan. Siya galingkod-lingkod, silpon-silpon lang, sarap buhay. Tapos kagabi pa siya nanlaba, so marami, so hindi niya natapos. Ayan, nakapanghalay na siya mga sapatos. Sa mga uniform. So, natapos na ni Riri ang ginawa niyang kulungan, guys. Ayan. Kasi, may baktin kami na paparating. Paparating. 4 na biik. So, ginawaan niya ng kulungan. Yan. May bahugan na kami na baktin, guys. So, dito naman sa paligid. Yan, may mga saging. Yan, may tubaunon pa, guys. Oh. Ba? Yan. Nakakamiss talaga sa bukid, guys. Yan, hindi pa si Saysay tapos naglaba. Tapos yung mga bulak ko, guys. Ayan. Si Busing, guys. Manilang Busing. Nag-atak-atak pa na siya. Nag-atak-atak. Bukoy. Bukoy. Ang among iwin-iwin, oh. Ang among iwin-iwin, oh. Dali koy. Kay panguwata sa kuan koy. Panguwata sa paos koy. So, update ni Koreana. Guys. Oh. How are you, Koreana? Oh, kumusta? Kira. Ako bang huno siya sa akong trabahoan, guys. Pero magsayaw pa man siya ugma sa ilang kuan closing. So dili pa nako siya ubanon. Ugma na ka mag-uban pag wala na klase. Aya na siya mo kuyog dito. Aya na nako siyang kuyugon kung wala na klase. Kay pwede ra man ako siya madala-dala dito sa trabahoan dito sa among kusina. Pwede siya dito, di lang siya magsaba-saba. Dayon, magbaligya din mi dito siya akong tindera. Siya ang tindera. Pwede ra man ka magkuan dito. Si Ruby naman gani baligya ni Ruby dito. Nagkinsa man naghatag. Kuha ra sila. May tuloy mo bantayan. Tapos si Raymond, guys, nagsibak siya ng panggatong. So, walang panggatong dito. So, nagsibak siya. Tapos si Bintoy, guys, hindi pa niya natapos hugasan yung mga
kaldero at saka kalaha. So, iya ka ng hugasan, tapos siligan niyang abuhan. Dayon dito niya ilagay sa ilalim pagkatapos niyang maghugas. Yan ang panghugasan. Pagkatapos siyang maghugas, yung abo, iya kining walisan. Kasi lahat ng mga hugas. Ha? Na may steel wool na. Ayuhan ni paghugas ang kalaha ug ang taklob ha. Dayon iya din ang silhigan dayon pagkatapos niyang maghugas. Diyan lagay. Kwarto guys, higdaan namin ni Koreana. Lamang pitaka. Tingnan mo kung may laman ba. Ako na pitaka ma. Ako na pitaka. Ay, tiguman na to na ah. Ako na ganun eh. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa akin. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga video namin na ang akong video mix, update diri sa bukid ug update po dito sa akong trabaho. At sana guys, hindi ma-skip ang ads. Shout out to all viewers and subscriber, sa mga silent viewers. Shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang video namin guys. Kami mapaalam na. I love you all. Bye bye.